Ay, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Maayong buntag kanatong tanan, kumusta adlaw dahil karong Merkulis no? Isa 17 na sa buwan sa Hulyo, tuig 2026. Sa dili pa din no, sa tao tayo ko kang Nisyeles Modit. Ayaw yung libog-libog diha no, idol. Nisyeles Modit no, salamat kayo sa pagsubaybay no. Kung sa tanan nga nagsunod natin dramahan no, salamat kayo. O karon niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Part 30 na tanong, maka-followers na, part 30 na ta. Matagsaw sa adlaw. Mayroong iba na naandyan sa puso. Ay, pastilan. Unsaon na lang kung mawagtang ni. Okay ra. Basta wala nimo tuyo agubo. Okay ra ka nang akong pugong? Oo. Ug tungod kay pugong sa buhok man nga dunay butterfly ang imong gihatag nako. Magpataas na ako sa buhok. Unsa? I love you. Unsa? Best friend. Gikan karon. Ang imong problema, ako ng problema. Ang imong kaguol, ako ng kaguol. Ang imong kalipay, akong kalipay. appear. Aisa! Aisa! Sir, oy! Sir. Tuas sa rooftop si Aisa, sir. Nanilhig. Kuhairag ko palihog og tambal para sa sakit sa unang. Oo, sir. Sakit sa kong uwi. Ikaw ay klaro eh. Oh, pabantay ha, basta mo na to ha. Malagi. Wala ka, dali. Saan? Ikaw na Ken. Sige. Sige, bantay ha. Ako Go, Ken. Thank you. Sige. Go! Kitang duha na sad. Ako tarungan ang kamera ha. Unsa man ka musayo? Uy, wa mo kay klaro. Maigo pa na tong naong. Dili na lagi. Sige na. Apil ta ining Bang Budot Challenge. Ready? Ready? Okay. Yeah. Music. Bam. Ah. Woo! Bang! Lokso, Ken. Woo! Nangabuang na mo! Ay, kagang... Saan mo mong duha? Nagadik-adik mo? Ano mo mga buang din nga nagsayaw-sayaw? Nag-tiktok raman mi og Bang, Sir Hans. Hilom! Ingon bita ko mo hilom ko. Ay, nagtubag ayesa. Kumusta man mo? Nga mo musto, no? Mura mo mga batang may buot. Ikaw, Ken, formal mo kay ka, pero manong kiata magkaya ka. O gahay ka nag-o. Pwedeng matubag? Tubad, Way daw tan sa mong gibuhat, kuya. Naglingaw-lingaw rami din sa ibabaw. naglingaw-lingaw mo anang sayo sa mga buang. Buang din ang mga tiktokers di ay. Wa pati ka patingoga isa. Oh, ingon bitaw ko nga wa pa. Sir Hans, ni anang tambas sa sakit sa imong oy. Kung sa manin mo pagpadako ang imong anak, nangason. Gipakaon, sir. Gipainom og gatas. Ano wa man ay buot? Kuan ka nang... Dadadan liwat magunas amahan niya nga namatay, sir. Wa man sa to'y buot. Di ko gusto nga mag-apil-apil mo sa mga usong way hinungdan. Mag-viral unya. Gusto mo ka isa? Di ka magkatakong ba na yung baba? Hilom na lang diha, Aisa. Unsa man sa uy, mutubag pa man gyud ka. Mahimong musulti, kuya. Pamati mo. Di na ko gusto nga mag-tiktok pang mo dinis bay. Di na ko gusto saba-saba. Makasamot mo sa kalabad sa kung musamot ka sakit ang akong tiil kung magsaba mo. Nakasabot? Oo, kuya. O ikaw, Aisa, dako ka na. Di ka na angay nga magkiat. Imong tingog ay.
Nilanog sa pangpang. Pwedeng mo tubag? Dili. Ay, ingon bitaw ko dili. Gikay karong adlaw. Katabang ka na sab dinhi sa bay, Aisa. Magdawat ka na og sweldo sama sa imong inahan. Yes! Makapalit agad kong shampoo sa kong kasta. Di ko kakapugo nga na imong baba, ha? Sorry. Kamo ang mopanindot ining dapita. Ikaw ang motiman sa akong kwarto, Aisa. Og dili ko gusto nga dunay mabuak dito. Limpyuhin ang akong kwarto, ha? Yes, sir. Ayaw na, Aisa. Ngano, sir? Di mo kag-cellphone. Ako na cellphone kuya. Ug ayaw nang hilabdi, kaya ako nang gihatag niya pang emergency. Lakaw na, Aisa. Limpyuhin na akong kwarto. Yes, sir. Bye. Biyay namin din nangason. Sir. Anong gataga man imong cellphone sa Aisa? Ha, Ken? Gitubag na taka kuya. Gamit ang cellphone para emergency. Narbaho ta. Kinahanglan doon na tayo kontak nila din sa bahay. Maura ka na ang rason, ha? Unsa pa man sa unahuna ni mo ang laing katarungan, ha? Nagyatagan akong cellphone sa Ayesa. Aron kung doon na kay mga personal nga katuyuan niya, makahimo ka na sa pagpaabot niya. Kung doon naman ko yung personal nga tuyo ni Ayesa, makahimo ko sa pagsulti niya sa personal. Kung mas ganahan ko mag-isulti niya sa personal tungod kay makagaan siya sa dugan. Busa, ang cellphone nga akong gihatag niya pang emergency. O kung wala kay tuyo na ako kuya, may buhaton pa ko. Excuse me. Dili ka makahimo sa pagbuwag na mo ni Ayesa, kuya. Dili ta katugutan. Ay, isa. Nakabati ba ako adto ha? Swelduhan ka na ni Sir Hans. Magtigom unya tag-ibayad sa akong utang, ha? Mama, sad, uy. Kalimti ko na ng imong utang, gud. Unya, dili ta makagawas-gawas din, he. Aw, magtigom. Aw, ingon bitaw ko nga magtigom ta. Nya, asa pala bigi at din, he, uy. Ay, wala mo ko magkiat, magud. Nag-tiktok ragani ko. Unya, makakwarta ka ng TikTok ni mo. Nga nagutang di. Hilom, uy. Tumano na lang nato kung usay gusto sa nagsweldo nato. Ma, maglimpyo na ko sa kwarto ni Sir Hans, uy. Limpyo pa maning yung kwarto, eh. Anong iya pa maning malimpyuhan? Ay. Misoda si Mr. Lonely. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody to call my own. Malingaw rigod ka nga ikaw, ano? Pwede mo tubag, Sir Hans? Tubag. Ingon anak maging may mga pobre, Sir Hans, God. Bisan, gidagmayng butang, malingaw raman mi. Kay kung dili mi maglingaw-lingaw, makauna-una mamisa mo ka pobre. Unya, malonely dayon mi. Tarungan na pang panglimpyo. Di ko gusto ng daghang abog. Wa na may abog din, Pananaw raman ni mo nga dunay abog, sir. Si pananaw. Aw, trapuhan na, sir. Tuod day, sir. Labad man kay mong Di ka matog? Anong ganahan ka matuog ko? Kay labad man imong Gusto na sab ka mukiat, ha? Dili, sir, uy. Indo tatanaon sa syudad gikan din sa inyo, Sir Kent, no? Kent na lang, manang. Aw, agi, Kent. Mao ni paboritong lugar sa among amahan. Kining akong gibarugan. Ay, kuyaw lang kung mahagbong tadiha na. Patay yun tayo nagtugpas ubos. Nang ason. Nganong imo manggibaligya si Ayesa sa insik? Ayaw na likos ba na nga? Ay, dili na dong Kento, eh. Ato bang ragod ako, Aisa? Agoy, ano pa tubangon mo ko ini niya? Ngano, sir? Ipagawas ragod ng imong kwintas. Ha? Anong ikaw may nagsulob ng kwintas ni Kent? Ha? Anong misiga man na imong mga mata? Wa ka makabati sa akong pangutana? Nganong imo nang gisulob ang iyang kwintas? Iya maning gihatag na ko. Ug nganong iya man nagihatag nimo? Kuan kanang amo maning kinuptanan. Ug nganong doon na may kinutanan? Unsa man? Uyab mo? Dili, uy. Kuan mong good ni ka na pareha sa ilang giingon ba nga friendship bond ba? Kay ba ka kung sa friendship bond?
Naibaw ko. Pero nganong ang iyang kwintas man ang iyang gihatag nimo? Ambot niya. Pugong sa buhok ramon tang akong gihatag. Pugong sa buhok? Oo. Katugong paborito na akong pugong sa buhok na dunay butterfly. Nga buang naman tingali mo. What sabi mabuang, sir, uy? Mabuang dito na magsinaaray lang mi nga BFF na mi. O sa BFF? Katawanan man ka, sir, uy. Hala, no? Sure gyud ka wa ka bang BFF? Natiguang naman lang ka. Seryoso, manggod ka mauna. Mawahi gyud ka sa balita. Awara ka? Ikaw, manggod, sobra ra ka seryoso. Sir, kanang BFF, bot ipasabot ana, best friend forever. Biyaan na din ni mo, Sir Hans, uy. Hoy, mamate! Namati bitaw ko. Naibaw ka ba? Kung unsa na ka-importante ni Kent ng kwintasa, ha? Gold-plated raman siguro ni Sir. Kaya kung tinuod pa ni, bilis tingali ni hatag ni Kent na ako, uy. O sa'y gold-plated? Ay isa, kabili na siya sa among inahan nga dugay ng namatay. Unsa? Hubo na! Iuli na ni Kent! Tinuod din ni Quintasa, di din ni joke-joke? Joke sa mong mata. Iuli na ni Kent! Dong Ken, ganong pinangga man kay ni mo sa Ayesa? Tungod kay espesyal siya. Ha? Pero ang imo maguwang lagi, maglagot man kayong Ayesa. Managlahi mi si Kuya Hans na ngason. Ay, salamat di ay kay wa ka masuko nga ni ako dong ha. Kung kinsa man ang mahal ni Ayesa, mahal na sad nako nang. Uyab mo? Ha? Dili na eh. Aw, pero mura magud og pinangga kayo ni mo sa Ayesa god. Sa ako nang giingon ang nga espesyal si Ayesa. Aw, hinoon, special child man gyud na siya. Liwat na ni mo si Ayesa lang. Naali ni mo makuha ang iyang makasipat. Ang kagwapa sa dungoy, hinahangog ko. Sa daga pa ko, oy pinmigog ko maraynas among baryo. Waman pa manggani ko sa ubang baryo, aron nga himuon ko ng kandidata dito. Mao ba? Alegriya ko sa inyong baryo. Aw, aligrim lang. Ma. Oh. Magsulti o na si Kent nga kami lang mabi. Oh, Naunsa man ka, Ayesa? Ano bang mura man kakilakon? ano sa man ka? Kisa pa nag-away ni mo kay akong kulatahon. Si Sir Hans. Aw, nagpabadlong sa tingali ka. Unsan man si kabuang ni mong gibuhat ni mo nga nasuko naman sa to siya. Kuan, kanang... basta, kami lang si Kent ang magsulti, ma. Biyae lang una, mi. Sige. Pero kini lang ang timan iha. Katabang ta din hi Ayesa. Katabang. Busa kung unsay gustos atong agawon gani ato nang tumanon. Butang na si mo. Naunsa man ka? Giyon sa nasugal ni Kuya Hans. Diba? Ano yung man ang gihubo ang kwintas nga akong gatag niyo? Ako ni giuli ni mo. Unsa? Dawatan ng imong kwintas. Ano yung man iuli na ko? Nasuko si Kuya Hans ni mo nga imo nagipasalob na ako. Anong mabuot man siya? Nga ako man yung kwintas. Ibalik ka sa loob, Ako naging may ubos ni mo kung imo nang iuli na ko. Di ba? Nagsinaaray na ta, ha? BFF ta. Ug bisaan na ka nga dili na nimo hubuon ang akong kwintas. Pero ipahubo man is imong maguang. Masuko lagi siya. O basta kabusulti na ako nga kabilin din is imong namatay ang inahan. Nganong day kung kabilin na ni Mama? Ako man ang gusto nga, ikaw ang akong hatagan, ana. Tinuod man di ay ni. Nganong day kung tinuod na, ha? Maingon na ba ako nimo, ha? Nga dili na nimo hubuon. Isun og nagbalik, ha? Kung dili ka gusto nga ilabay na nako sa pangpang, kanang kwintasa. Unsa? Diya ka. Ako'y makisulti ni Kuya. Magpatay naman si Kang Duha. Tungod na sa din ako. Susoy. Ay pagwa na lang may mag-BFF ceremony, uy. Mahimo bang magsulti ta, Kuya Hans? Bayan sa unsa man na, Kent. Nganong imo mang ipahubo ni Yes ang kwintas nga akong gihatag niya? Tungod kay dili siya angay musulob ini. Ingon ana ba kaubos ang imo pagtan-aw ni Yes? Ha? Abi kay katabang na siya. Ginuulan nimo pasakit og sulti. Wala ko siya pasakit o sulti, Kent. Ako siyang giignan. Nga dili niya angay isulob ang kabilin sa imong inahan. Unsa?
Asa man ka makakita og kabilin nga yano lang ihatag sa laing tao? Dili na lang tao para nako si Ayesa. Ano man? May relasyon ba di mo? Kapag man ako BFF lang mo. Mao nga nang hinatagay mo og kinuptanan. Wa may relasyon. Pero importante siya nako. Gibuhat ko lang ang angay mong buhaton, Kent. Kinahanglan ampingan mo ang mga butang sa imong inahan. Imo bang gisultihan si Ayesa bahin sa kong inahan? Wa ko'y plano nga pagkauawan ka, Kent. Tungod sa kong gisaad sa atong amahan. Pero, gusto na lang kang disiplinahon, Kent. Kay wa ka na sa maayong panghunahuna. Kinsa man kahaang naa sa mayong pangunahon na nato, kuya? Ikaw nga may priso ni Ayesa din hitong sa nga dili niya sa? Ayaw hilabti ang ako mga desisyon ni Baya, Kent. Dili si ka makabuot sa akong buhatong, kuya. Kung ang akong butang lang, ang akong iwaldas. Ayaw magbuot. Kung ako na ihatag ni Ayesa ang akong kwintas. Ako ning butang. Ako ang magbuot kung kinsang angay akong hatagan. Ay, salamat nga wa nang singgitay sa ubos. Ayesa! Ayesa! Uy, naku, sabat tong atong mga agawon. Nag-away matutungod ni mo. Taas na kayong istorya, ma. O yan na nata mag-asoy. Pero, uy, Ayesa, imong pangan man ang akong nabati nga ilang gilalisan ug ang kwintas ko, no? Kinibitang pintas ang ilang gilalisan, ma. Uy, hala, gold nga kwintas? Ano sa na tinuod na? Maprenda na, day? Uy, ma. Ayugit pa akong nagdautan in kwintasa, ha? Kaya akong giningi ulit ni Ken. Aw, ang ako ba? Telefon? Ay, Parehog lang. Gaya una mi si Ayesa din eh. ana? Sige, sige. Sige, dong. Kent, dawatan na lang yung kwintas ni mo. Sa imo maka din ng inahan. Dili. Isuloob na pagbalik. Ha? Pero, Isuloob na pagbalik. Kaya kung dili na mo isuloob, ako nang ilabay. uy, ayos at intaw ni ilabay, Kent. Uy, kabilin makanis mong inahan. Kuhaan na lang ni Ako na lang gihatag ni mo. Busa isuloob na. Da, uy. Ako masi masyakoy inyong batasan, uy. Normal ang akong utok kay Ayesa. Busa ayaw ko tagig rason nga masuko ko. Ayaw lang kasuko na ko. Nahibagod ka. Kaya dili ko mahimong masuko ni mo. Pero dili na ako makaanto sa batasan ng akong maguwang. Kent, agwantahan na lang ng imong maguwang, uy. Nabuang na yun na siya siyang gugma ni Kara. Nga hangtod ikaw, iya pang iyangin. Tinuod man sad nga, akong nakaingon nga namatay iyang mahal. Dili na husto ayang gibuhat, Ayesa. Dili na yun na husto. Ogon sa man ang husto. Nga hatagan ka niya kakawasan. Unya, di mo ko ganahan. Unsa? Dili ka ganahan nga makalingkawas ang magkamot ni Kuya Hans? Dili. Kung anong dili man? Unsa man na imong gikawalihan din eh? Ha? Nakasa ko. Busa. Kinahanglang makumplito ang silot nga ipahamtang nako. Ug nagtuo ka nga mawa gyud ang suko ni Kuya Hans nimo? Kung permi ka niya makita? Ha? Ayesa. Samtang makita ka pa ni Kuya Hans, dili siya makalimot sa kamatayon ni Kara. Padayon siya mubaso nimo siyang kamatayon. Ug padayon kang mag-antos sa dili makatarungan nun niyang silot nimo. Okay ra. Naka-adjust naman ko. Unsay naka-adjust? Nahibaw ko nga. Ningon ana lang imong maguwang. Tungod sa sobra niyang gugma ni Kara. Parehas sa guna sa kanta nga. Too much love will kill you. Kent, ayun na lang pagtukol ni Kuya Hans nimo. Nganong dili man ka makasabot ako, Ayesa? Nakasabot man ko. Nakasabot ko nga naluoy ka na ako kay BFF na gud ta. Pero naluoy masagog ko ni Kuya Hans nimo. Kay nag-uul man siya. Ayesa,
Kini na lang, Kent. Unsa man? Kung makatawa na pagbalik ang imong maguwang, musunod ako sa imong gusto, nga magpalayo niya. Unsa? Kana lang. Ayesa. Dili na nga tawas, Kuya Hans. Nindot na siya makatawa, uy. Mugawas man ganiyang kandiis. Di ka makakita. Sa mga video na lang ni Kara, sa cellphone. Unsa? Hello? Hello, boss. Nasa man ka? Ang dili mo ka magtubag sa akong tawag. Naglabad ang akong Oaklear. May meeting ta karon. Ari na lang kusbay. Ari na lang ta mag-meeting. Oh, okay. Pagdaog pagkaon ha. Okay. Sige. Bye. Kara. Ganong naingon ani man ko yun eh. Mahal, ayaw ko't pagsapot-sapot ko't. Mas magwapo ba ya ka kung magsigi kag pahiyong? Mahal. Naibahawigod ka nga busy kay kus trabaho. Ikaw ha, kuwang na kay kag panahon ako. Pulos nilang trabaho ang imong giuna-una. Mahal. Alang sa atong ugma kining akong gibuhat. Gawas pa. Ako ang gisaligan ni Papa sa among negosyo. Kinahanglan tun-an ni nako. Kay dili makatabang nako si Kent. Anong wala mo ko? Mahibaw sa akong buhato. Unsa man? Nagkasabot na bata, Ayesa? Tingali. Ayesa. Gusto ko nga sabton mong maayo ang akong gusto. O lagi, Kent. Nakasabot na ko. Ako na lang isulob kay imo niyang ilabay. Kabilin ra ba ni? Mao na akong gusto. Pero, Wa na pero. Ako nang tanawang permi ang akong kwintas tiya si Mulio ka. Buong ganin na nimo tungod ni Kuya Hans. Ako na ganang ilabay. ay, o lagi. Dili na yun ako hubuon. Promise? Promise. Bisan si Kuya Hans pa ang musugo nimo nga hubuon na, dili gyud nimo hubuon. Dili. Good. Okay, sige. May buhaton ako sa kwarto. Paitabi ini. Muram kog bingka ini. Kayo sa ibabaw. Kayo sa ubos. Ayesa! Ito, ana. Missing alasab si Mr. Lonely. Sir Hans? Maganda mo panihapon. May bisita. Pila ka buok, sir? Dua. Si Miga Claire? Oh, Okay. di pa kita arog ko na mong liog eh. Uy, nanasag ka ano, Sir Hans, ha? Ayaw lagi. Nayabag ka? Pakit ako kung naababang kwintas. Ayaw lang kasuko, sir, ha? Pero, dili mo gudi pa hubo ni Kent. Dili lang yun ako hubuon. Anong gaya man kag-o? Ayaw na lang mo pag-away tungod na ako. Mauwaw na kay ko, sir, ay. Pero na lang ako ilalisan ninyo. Mas man ka? Proud ka nga naglaris mi tungod nimo? Oh, gamay. Doon na gudi kay gamay sim utok. Dako sa kog utok, sir, uy. Dili gamay. Hubo alaga ng kwintas. Sorry, sir. Dili nila ako hubuon. Mangutana ka kun nga, no? Kay ilabay man ni Ken sa pangpang kun ako ning hubuon. Unya, kun ilabay ni... Oh, ako mo sa pangitaon sa ubos. Ug dili gyud ka makapugong kun mangita ko ini Sir Hans. Kay di mo sa kumananghid nimo nga mangita ko. Unya, Hilom! hilom ko. Gawas na! Aw, magawas. Magluto na ko, sir.
Salamat. Nakalusot ko. Wa na ko niya pugsa sa pagpahubo sa kwintas. Naa na sabdi itay bisita. O, ma. Ang akong miga, naglibog kon, tinuod ba giming amiga. Katong gwapa nga babay. Mm. Ay, daoy. Mas gwapa pa man ka ato niya. Kung magtarong ka lang ani mo ha porma. Ay, mama, sad, uy. Pabor lagi ka na ako ron. Ay, pero may magyug kong pabor ni mo. So, pakira ka lang yun kaayo. Ang. Dili sa di kong musupak ni mo nga. Hilabtan man ni mo nga akong kasing-kasing. Magbuot man ka kung kinsang akong ilablab. O ano di ay? Kamao na di ka ng lablab ron. Tingali. Pero, ma, unsa magiday bation na to kun love na na to ang tao? Kuan. Pananglitan no, maduol ni mo ang usa ka lalaki. Unsa may bation ni mo kun love ni mo siya? Mukatol ang imong o. Mama sad, uy, murtagi ko to, ana. Pagtarong mo ba? Ay, kuan ka nang sauna. Kung mo paduol ang imong amahan ako, nakabuhion ko eh. Nga nang kabuhion man ka? Kay baho man ko ka itong iyang pahumot. Mama sad, uy. Dili na mo akong gusto mahibawan. Basta, uy, ikaw na mahibaw kung love na nimo ang tao. Kung may pangutan-o nimo. Ayaw mo pagsigig hisgutan ng gugma-gugma. Ayun yung trabaho ang atema na. Yes, Yes, sir. Kumusta ang office, Claire? Okay lang. Dagan ka't permahanan nga nagpaabot nimo. Hey, Kent. Ano ka? Hilumon lagi ka. Namati ako niya. Huwag ko alam ang negosyo ni Kuya. Ato na negosyo, Kent. Gamitan ang utok mo. Abi na ko, dili ka gusto nga manghilabot ko sa imong negosyo, Kuya. Kinahanglan magkat-on ka, Kent. Kaya mo ka na ang panugon sa tungamahan. O kinahanglan magminyo na mo si Claire. Kaya mo na iyang gusto. Unsa? Sa? Kuya Hans. Kakuya gulan ang imong gipanulti. Ako gid ang gusto ni Tito Emilio nga mahimo nimong bana, Kent. O Claire, ikaw. Busa maayo tingali nga planohon na ninyo ang inyong future. No, Kuya. O ganong dili man, Kent. Dalimot ka? Kung unsa kasud ang atong pamilya sa pamilya ni Claire? Bisa na. O nakabati kagihod sa gisulti ni Papa. Sawa pa siya kabugtuoy sa gininhawa. Ako ang mamahimo nimong guardian. Ako ang mapailuna nimo. O, Pues, kung nalimot ka, pahinumduman ta ka. Hans, pambati mong tuwa. Kunuha na unya ko ining kalibutan. Kinahanglan magminahalay ka mo. Tabangan nimo ang imong manghon, Hans. Ug ikaw, Kent. Tabangan nimo ang imong kuya Hans. Ug tahura siya. Kay naibaw siya kung unsay makayan nimo. Wa pa man tingali ka mabuang. Nga dili makahinomdom sa iyong panugon. O sa imong pagsaad nga sundon mo ang tanan kong buhaton. Kay magguwang ko nimo, Kent. mahimo na kong sundon ang imong mga plano. Pero dili ang imong gusto kung kinsang akong pangasawon. Kent, Patiwas ako, Claire. Og sorry ha, kung sakita ka sa akong panulti karon. Kuya Hans, nahibaw jud ka nga misunod ko nimo sa tanan nimong gusto. Sa tanan nimong ipabuhat na ako. Bisan lisod, akong tumanon. Tungod kang papa. Pero kung ako nang kasing-kasing ang imong labdan, mangayal ako dalo pa sa hilo nimo. Kay dili yung mahitabo na magkabuot ka kung kinsang akong binyuan. Lingkod pagbalik, Kent. Nawa akong ganas pagkaon. Ugmayan ang mahibaw ka. Nga nagbuwag na Miss Claire. Iyan akong gibuwagan. Ug dili na akong kigbalik niya. Claire, sorry. Muna na ko ninyo.
Ayaw paghila, Claire. Nasakitan lang ko sa gipanulti ni Kent. Mausab pa ang iyang una-una. Ka, mura man og may lain lagi siyang gipulin ako. Kinsa man sa imong pagtuo? Si Ayesa. Dili may mong magbuot siya kung kinsa kong pangasaon. Kaya madaot mong tiil, oy! Oh, Ayesa. Nari ka diha. Oo. Nagpahangin lang una ako diri sa swing. Makita madagikan din ang syudad sa ubos. Muragi kong supergirl nga naglupad panahon sa kagabion. O naglantaw sa syudad. Time pa nga nang kisapot man ka. Uwa ka makauyon sa kong giloto? May mong mutupad di mo. Ana lakas at bangkay aron mabalance kining swing. Ngayon na high blood naman sad ka. Wa ka kuman og kaon no. Ganun nahibawa mo ka. BFF good ko nimo. Pakita ko sa kwintas, be. Jaran. Biara sa akong liog. Hain man ni mailabay ang akong pugong. Yan so pita ka. Ako pa rin patas akong buhok aron ako rin magamit. Wow. Gupaha ka ni mo no kumataas imong buhok no? Gwapo ko, dili gwapa. Sige na. Sulti na ako nga nagisapot ka. Si Kuya Hans. Wa ko makauyon sa gisulti ni Kuya Hans. Unsa man niyang gisulti? Gusto siya na akong pakaslan si Claire. Unsa? Anong katawa mo ka? Doon na ba'y katawanan sa gisulti? Ang! Grabe na magiging mong sukuang. Ipakasal kasi mong ex. Ang! Misulti si Ana sa tubangan pag ni Claire. Naikog na ni Claire. Makapanginsulto matag dili oras ang gibuhat eh. Anya? Masama imong gitubag si mong kuya? Oh, dili siya makabuot. Kung kinsa akong pakaslan. Anya? Noon sa man taon si Claire? Nalain. Kinsa may dili malain na. Sabta na lang ko ng imong kuya Hans, good. Unsay sabta? Wala akong kasabot anak niya. Sa una, siya ang magbuot sa akong mga buhaton. Dili ko makahikap sa uban namong negosyo. Pero karon, iyan akong apilon. Dili pa ka, ana. Apil na kas mga plano si mong kuya Hans? Klaro kayo, Ayesha. Nga doon na siya tumong aron apilon ko. Unsa masakang iyang tumong? Ang iyang buka na trabaho. Iyang ipasa na ko aron. Ako na sa umabisi. Di mas maayo noon. Aron makaton kas inyong negosyo. Okay na. Kung maayo pa ang iyang tumong. Unsa magidi iyang tumong si mong una-una? Gusto siya nga wa na ko'y panahon para nimo. Ha? Bawa ka, mas happy ko karon nga. Ikaw akong kauban. Ako sab. Lingaw kay ko kung kauban ka. Kay parehas matag-utok. Gusto ko nga makasal mo si Kent sa labing daling panahon. Pero nakabatikit ka. Nagkabuwag na mi. Akong sa... Kay ako ang nakigbuwag niya. Pero kinahanglan mangita kag paagi nga magkabalik mo si Kent. Nabuhatan ako ang tanang paagi. Pero muraog... Wala ko'y lami para niya. Tungod ni Ayesa. Basta kung gusto ka nga mabalik ang gusto ni Kent na ako, palayasa na si Ayesa. Mula na ang bugtong paagi nga mabalik ang gusto ni Kent na ako, Hans. Palayaso ni mo si Ayesa. Kay kung dili na siya makita ni Kent, malimtan na niya ang ilang kasuod. Dako og sa iyo sa ako, Claire. O kinahanglan iyan ng bayran.
Pangitan og paagi nga makorner nimo si Kent. May mo kang matug din eh. Bakante ang guest room. Good night. Kiinsulto na sab ko ni Ken sa tubangan ni Hans na. Pakalakot. Aw, parehas magutag uto? Hey, isa! Missing kita sab si Mr. Looney. Adtoon na ako, ha? Ayaw. Unsa? Imo rin siguro payaw-yawan ang imong maguwang? Hey, isa! Oh. Missing kita sa si Mr. Looney. Adtoon na ako. Ayesa. Nganong dili man yun mo ma-ignore si Kuya Hans? Sir? Oh. Uy. Miga. Ikaw na di o sa dinis lamisa? Diya sa yung kwarto si Hans. Lakaw, adto ang imong account. Ay, ito, asa si Kent? Tuas sa swing sa loyo, Miga. Excuse me, ha? Kana. Kinalang magtuo ka nga amiga gyapon ta ayasa. Parehas mi ko nauna ni Hans. At least, doon ako'y alalay ining paya. Unsa man kaya akong buhaton. Aron ako ang mahalo ni Ayesa. Ano ba gihapon ang view din Niya ka pa, Claire. Laom ng gabi. Ay, nagsabot na mi si Kuya Hans ni mo. Ani ko matug. Unsa? Ngayon nakurat man ka. Pero naman ko matug din Diba, sa una? Katong love pa ko ni mo. Kent, ayun nagkadlok na ako. Di na ko mamukos ni mo. Okay na ko nga higala na lang ta. Inom na para maayo ang imong pagkatog. Wow. Ano di ka, gisapot ka? Wa man. Kent, parehas tag nakurat sa gisulti ni Hans ka kanina. Ako sad, na-shock ko nga gusto siya nga magminyo ta. Ayaw ka bala ka. Ako na sa giingnan nga buwag na ta. O wa na'y kahigayunan nga makasal ta. Tinuod ka? Nisulti ka niya anak ni Kuya Hans? Oh, Kent. Gani, nagunahon ko nga more resign sa kontrabaho sa office sa imong maguwang. Gusto kong mupalayo na lang. Ha? Pero ang problema kay nagkinahanglan sa koong trabaho karon. Naibaw na ka. Ayaw paghawa. Pero dili lang ta magpakasal. Okay naman nga, magpabilin tang higala. Ingon bitaw ko ni Kuya Hans ni mo. Claire, wag ka mahibaw daan sa plano ni Kuya Hans. Wag yun, promise. Wag ko mahibaw nga, mao ba na to ang iyang isulti na duha. Kent, ay na problema ha. Di man kayo makapukong si Hans na to sa pagpakasal. Ato ng desisyon. Gawas pa, isa ko ready nga may mong inahan, no? Mahadlok ako nga magubang akong lawas. Mayo kaya kasabot ka. Mag-inom na lang to, eh. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Imo na sad, Hello, Sir Hans. Ni anak ko? Ayaw pag-uong diha. Sudal ko dire. Okay. Lingko diha sa dool sa samin. Okay. Anya? Maglingkod lang ko. Ang sa may lain akong buhaton. Paghuwat. No, di man ka magpuyo og pila ka minuto. Dili day mahimo kung maglingkod lang ka diha. Mahimo man. Nga nagot akong dili. Kung sa gisulti ni Kent nimo. Samtang dito mo sa swing sa loyo. Ay, investigasyon din eh. Tubag ka ang akong pangutana.
Ayaw na pagdaghan og istorya diha. Kuan? Kanang, nag-iskot naman to siya nga, maingon ka nga, magpakasal na sila ni Claire. Niya, sa may una. Oh, wala siya na nga magpakasal ni Claire. Kay buwag naman daw sila. Si Claire ang nagustuhan sa among ginikanan. Nga mahimo niyang asawa. Ah, O mausam na akong gusto. Isip iyang maguwang. nga naman. Usa nga naman. Nga no si Mega Claire man ang gusto ninyo nga, maasawa ni Kent. Kay suod sa akong amahan ang amahan ni Claire. Ug uyab sila ni Kent. Ah, mao ba? Anya, kay patay naman inyong mga ginikanan. Unya, nagbuwag pagit sila si Kent o Miss Claire. Way makausab sa kasabutan. Ako ang mapahigayon ni ini aron madayon kini. Unya, kung dili na ganahan si Kent kasi Claire ang iyang maasawa, padayon lang gihapon ang kasabutan. Kung nagkasabot sila sa una, magkasabot ra gyapon na sila sa kawahian. Ug kung gusto ka nga makuhaan og dako-dako ang imong sa nako. Tabangi ko nga magpakasal na si Kent kang Claire. Ha? Oh, kanang kurat man ka? Di ka mo tabang nako? Mutabang ka ba nako, Aisa? Kuan. Sir, dili mo ko ganahan manghilabot sa pagbati sa uban, uy. Kaya di mo sa ko ganahan nga labtan akong kasing-kasing. Mas makaayon ni Kent nga makasal siya kang Claire. Mahimog mangutana, sir? Oh, unsa man na? Si Cara, mo ba siya gusto siya mong ginikanan nga maasawa ni mo? Unsa may makuha ni mo ng Cara, Hans? Ha? Wa manay na human nga kurso. Pa, andam kong mutuman sa tanan nimong ipabuhat nako. Dublihon ko nga akong trabaho sa opisina. Ayaw lang hilabting among relasyon ni Cara. Hans, unsa man ni nato? Wa man makagusto nako ang imong amahan. Ayaw paghilag, Cara. Dilis na makapugong sa atong pagbinahalay. Pero, dili man ganahan ang imong amahan ako. Iwa man ko inahuman. Ako ang tagiya sa akong kasing-kasing, Cara. Busa ako ang magbuot kung kinsa nga akong pakaslan. Sir Hans. Hello, nahilom lagi ka. Okay ra ka? Mahal ko si Cara. Busa way makabuot kung siyang piliun ko. Pero, imo siyang gipatay. Ni anam sa tayo nga topic, uy. Change topic na lang ta, Sir Hans. Ikaw man ang may ablian ng maong topic. Aries. Naibaw ka ba? Nga tuon na untami karon sa among honeymoon ni Cara? Kabaw ko, sir, uy. Katawa na natin kagabi, sir. Lingkod. Ingon bito akong malingkod lang ko. Ohaw man, uy. Waka ohawa, Sir Hans? Ako'y pakuhaon na magtubig. Uy, ala, murag malipayon si Sir Kent o si Ma'am Claire. Nay, nag-inom man di ay ni sila. Ayaw, ba? Ginahalo ko minom. Mataw na ako, nalipon ako. Ayaw, mamayag buhi. Naunsa na ning kaimtanga. Lahi na gyud ning mga babae karon. Oy, mao na may mamira og lalaki. Baya ka una-unahon bay ini babayhana. Oy. Ay, kaganggang. Sasad, uy. Sorry, ma. Sabi gili-li ni mo diha. Ay da, ayaw na lang paglili kay binggiton ka. Uy, sila malagi na si Kent o Mega Claire. Sila bitaw na ay nag-inom. Hala, wa na. Hala, nisabak na. Hala, agoy. Nainom ka sa una, ha? Kusog ka ayo kung mo pasabak mo kento. Awan na, pero nisabak na siya. Diba? Awa, kauna-unahon. Naon sa man na si Claire? Mura naman na siyang iring gibidli. Waan na makalihok ang laki kay mura na magnahubog na nakaayo.
Da, pasagdi na sila diha ma, oy. Tagko na bitaw na sila. Uy! Murag magnasuko. Kent, hoy! Kadali na ko niyo mo surrender karon. Ay mo na niyo ka na. Hindi na ko, ubog na ko. Di pa ka hubog, oy. Ikaw mahubog? Di ko masuo. Oo na ko nakainom. Taod na. Matog na ko. Aya na pa. Ubanis ako din ni pa. Ingat kayo tanawan ang syudad o tanawa overlooking. Duka na ko. Hoy! Ingon ana na di ay. Good night, Kent. Bye. Kana mahubog ka, Kent. Okay. Niyan ang tubig. Lingkod diha. Sige. Mulingkod na sad ko. Unsa naman siya akong buhaton ron? Nakakita ka ng aparador? Oo, kakita kayo. Aparador man as mga sinina. Sugod og mga adlaw. Ikaw na ang tagiya ng tanang mga sinina diha. Uy, tagan ko ni mong sinina, sir. Bungol ka? Imo na ng tanang sinina diha. O gusto ko nga maunay imong isulob sugod og mga adlaw. Ingon bit ako nga magkuha kog akong isulob ugma. Uy, hala. Kadagan ining sinina, uy. Ako na ni tanan? Oh, kanang tanan, hangtod sapatos. Kung anang yelo, mura isulob ugma. Ha? Yellow? Kini. Wow. Nindot siyang address. Inagawas na ko og mas buntag. Kinahanglan mo na imong isulob. Okay. Kang kinsa din yung mga sinina, sir? Kang Kara. Ha? Nakaw na. Dadana ng sinina ni Kara. Oo, sir. Ako lang unang isukod, sir, ha? Hala, no? Parehas timig sukod sa lawas ni Ma'am Kara? Oy. Nasa man ka? Mulakaw ka na nag-ilis ka man? Dili, ma. Ako lang nagisukod. Kakisam na nina. Sa pangasawa ni Sir Hans nga namatay, ma. Oy! Hubua na! Ano man, ma? Ipangutan na pa man ka, oy! Hubua na! Dili maayo nga musulob kag sinina sa patay na! Unsa? Maghubua na! Hubua! Ano man di ko musulob ko ini, ma? Unsa man di mahitabo na ako? Dili kalainan nga musulob kag sinina sa patay na! Kuan, medyo lainan, pero Lainan man di ay ka! Hubua na! dili man mahimo nga dili nina ako isulob, ma. O ganong dili man mahimo! Nga patay na gud ang tag-iyaan na sinina, Pero, angayan ako ini, ma? Oh, ngayon man ka. Pero, dili lagi maayong musulob ka, ano. Kay patay na tag-iyaan na. Angay na ng hipuson. Unya, kay mao man akong isulob, ugma. Ganong ka na masabgi imong isulob. Nga anhira matas bay. Manlimpyo raman ta. Mao may gusto ni Sir Hans, nga mao ni ako isulob, ugma. Aw, Gusto ka masuko siya? si Sir Hans, di ay naghatag ni mo, ana. Okay ra na, oy. Okay ra. Patay na bitaw itong tag-iyaan na sinina, okay ra, oy. Okay ra, yun kaayo. Dili itong makakita ni mo nga misulob ka, ana. Dili na ito mangigay kay patay na gud siya. Dali, abi yung nakabali ni mo, ma. Sige na, kanala isulob, ugma. Nya, lisod yung kaay gud ug mahiubo si Sir Hans ni mo kung dili na ni mo isulob. Isulob yun na, nak. Asa Matug maka- na ko, matug na ko. Asa makamatog? Adi ako sa sahog. Katri di ay. Saba, kinang katri, ay. Dire. Alami, anak yung itulin. Pero, oy, ngayon bitaw ka anang sininaaday. Misamot ka, kagaamag, naputi ka anang kay gilo man ang kulor. Mura na kag prinsesa. Mura sa kaglanggam nga antulihaw. Mama sad, uy. Pagtarong mo ba? Ngayon ra ba ko? Ngayon na lagi ka, anak. Ngayon ka.
Maubit na mo, makanigipasuloob ni Sir Hans ni mo. O nagipasuloob niya ni mo, kaya angayan man ka. Ay, napagsaba, kay matug na ko eh. Alas 4 na. Hapit na mo buntag yun. Sayuhan ako, ah. Muna gitawag na padugkang sa pusta. Mapaharan ako ng manglimpyo, ah. Ay, husto. Akong pakuyawan si Ken karon. Magpakarakara ko nga musuod siyang kwarto, Bi. Gwapa na ba ko? Klaro man di kayo ang kwintas ni Kent dinhis akong iog. Pero, okay na. Si Sir Hans bitaw nagbuti ni sinina, ah. Uy. Maayo da, kingit-ngit pa. Akong multuhon si Ken. Muhinay kong sulti ang kwarto, Bi. Ay, oops. Impabi, unya na ako magsapatos, uy. Diha lang una ka sapatos, ha. Balikon, teka. Kinahala magtiniil ang una ko nga masud sa kwarto ni Ken. Sure, did ko nga makurat si Kent ining akong porma. Unyang akong tingog. Pinakarasap. Kent? Good morning. Manok ka doon ako gamay. Anya, hinayon ako gaabli ang paltahan. Maayo hingit-ngit pa din sa sala. Maunagid ni siya. Dili maglak sa kwarto. Awa, pamburgi kas prank man. Hinay lang. Oops. Open na. Ni upang kwarto sa kong BFF da. Mauna, miinom mangkod. Ay, matong switch sa suka. Tiara, akong pasigawan. Mayong pagbuminaw sa Lex Oh! Pino. Ay! Sorry! Ayesa? Unsa ba? Sorry! Sorry! Unsa man to ko nakita? Kalain sa ko nakita. Magpahangin ako sa gawas. Claire, anong niyaw kasong kwarto? Mama kong kipira din ni kapi ikod. Sige, Mira. Ahay lang ako sapot. Ngano? Mauwaw pagid ka nga makakita ko ni mo nga hubo ka. Oh, unsa man eh? Anong wa magkasapot? Ikuha man ni mo nga kasi nina. No. No. Si Aisha pa itong lisod? Oy. Naunsa man sa tubapayhan na nga wa man manuktok. Gawas dito. Ha? Pagkawasan ko ni mo nga wa man din ako si nina. Pagtapis diha. Irog. Kalain kit sa ko nakita. Anong maumat ako nakita? Pagkalain cute. Dili mahitabong masayop ko sa ko nakita. Silang duha cute way mga sapot. Ayak. Nagkauli ko din sila gabi si Kent o Claire. Wow. Kuya gito mahimo ning alcohol sa utok sa tao da. Abi na ako mugahe na sab ng umo. Sir Hansen, uy. Igam sa dinha sa tuwa pa kaslayo. Masigim kag tuyok-tuyok. Unya, masigi kag liili sa sud sabay. Nag-una di ka na ako din eh. Usa may gisigihan ni mo liili sa sud sabay. Wa man. Ayaw pa makak. Pura pa magay kag nahasol. Wa lagi. Unsa man ganahan ka kape? Gatas? Unsa man, sir, sulti lang. Kung sa gusto nimong painit, papalit ba ka na ako og puto maya? Magpalit ko sa gawas. Naunsa lagi ka? Wa lagi ko maunsa, sir. Takaw. Pagkuta og kape. Dada din eh.
Yes, sir. Wala mo ta sila sa sala, uy. Ari ko sa pikas mo, agi, bi. Hindi pa ko ganahan nga makakita ni Kent. Ako minawa sa kong gibuhat, uy. Nanunasod ba sa to sa kong Magputaw ko og kape. Ayesa? Gagang! Hello, Kent. Good morning. Ayesa. Ayaw po ko nang naugdautan si mo nakita. Ha? Wa man. Kuan, sorry nga, sorry di ay nga misod ko. Kuan, gisulaan magugos akong kabuang kanina. Nakuna-una ang tako ba nga hadlo kunti ka. Ayesa. Kung unsa imo nakita namo. Ay, wa ko'y nakita. Kanang, ang ngit-ngit man to dito. Sorry, good. Nakadisturbo ko. Sige ha, at imanon na ako imong kuyahan, ha? Ayesa. Ari. Ay, sorry. Napaso na hinuon ka. Manggunit ka na ako. Good. Napaso na lang hinuon ka. Good morning. Uy, pag manihula mo inyo diha ha, Amiga Claire. At imano na ako si Sir Hans. Sige. Sige. Kent. Sorry sa nahita po, ha. Paulit na. Ayaw lang gud kasuko. Please, Claire. Ayaw na pun akong problema. Please. Paulit na. Okay. Pero klaro kaayo nga nalain si Ayesa sayang nakita na mo ni Kent. Good job, Claire. Wa na kay isugo na ko, Sir Hans? Wa ko'y sogo. Busaling ko diha. Nagkape na ka? Human na, sir. Anong murang wa ka mahimutang? Kalayason na sab ka? Oh, dali man, sir. Usay di. Nakaila ko nimo Ayesa. Mura ka og gikabuhi kung aduna kay problema. Dapasag di nagod ko, sir. Naalay kaming nakatuyok sa kong utok. Hans, mapauli na ko, ha? Salamat sa imong pag-ani ha. Miga Ayesa, mamarahi ko ni mo, bi. Onsa man na, Miga? Kuan, kanang nawang ako usa ka aryos dito sa kwarto ni Kent. Please, kung pangita ato, ha? Ha? Ay, Hans, happy kay ko gabi, Maayo noon nga happy ka. Unya, di lang ko magdugay, ha? Dagan pa kong buhatunan sa office. Bye! Ay, Mika, ayaw kalimot sa usa na ko ka aryos, ha? Thank you. Dito day matuog sa kwarto ni Kent si Claire gabi. Tingali. Sa kwarto ni Kent mawa ang iyang Arius. Buot ipasabot. Na dito matuog si Claire. Tingali. Dili lagi kay katabian karon. Wa man sa ko'y angin itabi. Busy pa kong utok, good. Ug unsa may nakabisi sa imong utok. Kuan. Ako maning utok. Ako rin magbuot ko na akong isulti ni mo ang nakabisi sa akong utok. Unsa man? Giinsulto ko nimo? Wa man. Mauli na sud sa akong utok. Pag-andam nas pamahaw. Ay, salamat. Unsa imong gipasalamatan? Kuan, napasalamat ko nga buntag na niya. Magluto na sa kong pamahaw. Nalingaw ka ng imong trabaho? Oh, sir. Uy, lingaw, gyud. Labi na ako magluto na ko niya. Ganahan mo sa akong linuto. Aw, lingaw kaayo. Wa kasi mong kagalingon karon. Unsa? Napamag ko sa akong kaugalingon, sir. Ayaw ka bala ka. Magluto na ko, ha? Kondisyon naman ko. Ay. Anong oras mo kong nag-uulong adlaw, Noon sa amin ko Anong dili man mamuha sa una-una ang ako nakita nila ni Kent ug Mika Claire. Nagigda si Kent na may sapot. Anya, nagigda siyang tiyan si Mika Claire nga may sapot. Kuy, pahawa na yung taon sa kong utok, be. Dili ko ganang maghuna-huna nila. Please, Lord, please lang, Jud. Limpyuhi ang akong huna-huna. Ayesa. Ay! Sorry. Nakuyawan ka. Kuyawan man lang tani mo. Mapainit na ka? Pwede.
Oh, ang anak kong dili pwede, no? Sige, lingkod lang diha. Silbihan ti ka. On sa may imo, kapi, gatas. Bisan unsa lang. Wa may imnanon nga bisan unsa. Sorry. Nga nang magsige makag-sorry na ako. Wa man ka makasa. Bahin ba sa nagkita na mo gabi? Wato na ako, Yuwa. Okay ra to, uy. Akong angay nga mga yug sorry ni mo kay misod ko sa inyong kwarto. Akong kwarto. Imong kwarto. Misod ko sa imong kwarto nga wa manuktok. Magbinuang ra magudunta ko pero dawi. Dili na ta makiskot, uy. Inyo mo sa ng life og dili ako. Ayesa, nakainom ko. Wa ko kalibutan nga. Dili na lagi ta magiskot bahin gabi. Ay, imong kape, oh. Diha na ka, ha? Ayesa, ayaw kong di kayo. Please, ayaw kong likay. Wa man ko maglikay ni mo. Wa pa ti ang hisgutan. Busy pa man set ko. Pagkape lang na diha, ha? Nga nagpadamo ko sa agdi ni Claire gabi. Ay, nga mo inom. Oy, Sir Ken. Oh, ikaw raman laging usa dilis kusina. Tabangin ko nang. Naunsa ka, imo raman nagitutukan ang imong kape. Please, tabangin ko. Ha, tabangan ka sa unsa man. Nasakit ka? Aw, magpadoktor ka, sir? Tabangin ko nga. Dili ko kaya ni Esa. Unsa? Uy, kanong gilikayan ka man sabkuno sa akong anak? Doon ay nahitabo gabi nga dili na kukurlado. Nya, nalain siya. O nga, please. Tabangin ko nga dili siya malain ako. Huwag ko maanag nga likayan ko niya. Aha, Tabangin ko. pastilan ko an ra ba, sir? Lain na ra ba gyud ana akong anak kun maunay manluod, sir? Kuan, labad kay nag-o, mudayo nagsibat. Ha? Pero akong pakigsultihan, ha? Kay naunsa man gyud di ay mo, Sir Ken? Naglalis mo ni Aisa? Wa man. Unya, ngano nalain man siya di mo? Nakasao. Unsa ba ipong sa? Nakainom ko gabi. Aw hala, pastilan. Dili ra ba ganahan nag-inom si Aisa? Dili sab na siya mo inom kay mapraning lagi na siya kung mao'y makainom. Nahibaw ko. Pero, Tungod ba ni sa inyong bisita, Sir Ken? oh, Aw hala no. Yabag yun yung bataa, uy. Manghilabot man sa relasyon sa uban. akong ex-Claire. Why meaning ang... Ang unsa man? basta lang. Tabangin lang ko nga tagdo na ko ni Esa. Aw nakigbungol di ay nimo ang amaw. Wa man, pero... Adiha lang ka, sir, ha? Kaya ako tong istoryahon. Nga nagpaduol man yun ko ni Claire. Happy ka ko karon, James. Oh, may nun. Hindi ka matuwa gabi, huwag ka mauli. Sa ilang bahay ni Kentong Hans. Ug tag-ana ko diin ko matuog. Oh, saka magig ka matuwa. Yes, sa kama ko natuog. Sa kama ni Kent. Nakatapad na sad ko ni Kent. Sa, nag-uli na mo? Maingon-ingon. Nindot ang nahitabo kagabi. Uy, mo ba? Kent. Kent, gimingaw na kaayo ko ni mo. Ayesa. Oh, yes. Yes, ako niya si Ayasa. Ako niya. Ayesa. Now sa Lex Pinoy. Saan ka? Kalit mo na hilong ng baba mo. Sinitubo niyang gabi nga happy mo kay ka? Nya, kalit na siya gagaguol ya. Ngagtan mo kunot sa nga na. Kalakot. Uy, klaro naman. Uy, klaro naman.
happy ka sa itabo nyo gabi eh. Nya karon naglagot to sa ka. So magiging itabo ni mo. Ya, basta na ay nahitabo. Hitabo nga makaguba sa relasyon ni Kent ug Ayesa. Kana kung doon naman sila'y gitago ang relasyon. Ha? Uy, mao. Wala di kayo paglaw mo ni Isa ni. Ay nga wa man. Hatagan ta kag time nga makabisita ni Ayesa. Ha? Oo niya. Ikaw lang niya mo drive sa mga auto. Yes. Oh. Ingna lang ko kung kanos aka mo bisita ni Ayesa. Hay. Hala, uy. Niyapag man ko. Nga naman naman ko dili. Makahalong ni Kent, uy. Ito, uy. Iapag naman akong utok, uy. Utok. Pahawa na sa akong utok ang eksena gabi, ipi. Pahawa na. Mabuslot ba yan ang imong agtang sa sige ni mong toslok ang imong todlok? Mama, sad, uy. Kalit man ang kagtungad, di ha? Dali ka di mahimo kung musulti ka daan o nakamuduol. Naunsa man ka. Nganong imo man to gilikay-likayan si Sir Kent? Tay, nagpainit tuntos kusina. Unya, wa ni mo atiman na. Na, takot na siya, uy. Makaatiman na siya singkaw galingon. Nganong lagi ka? Wa man. Nganong naglikay man ka ni Sir Kent? Ha? Liktay ba, uroy? Kisa may nagsulti ni mong naglikay ko niya. Pamakak na ko, oy. Klaro kayo nga doon na mo'y giawayan si Sir Kent. Wa, manggod ma. Nga nagod taong mga away man kong agawon. Kabaga sa nakog naong anak. Misumbong lagi si Sir Kent nako. Ug nagpatabang siya nako aron dili ni mo siya likayan. Ma, wa lagi na ko likay si Ken. Naglikay ka. Ikaw no, mura sa jud kag uwak. Sige ingon, wak. Bisan nagtagag ng pagkaon. Ma, pasagdi lang una, mipi. Ngano nalain man lagi ka ni Sir Kent? Amo na lang ni ma, uy. Ina lang panghilabot. Sulti ko sinuugod. Unsa man? Uyab na mo anang Sir Kent? Dili, uy. BFF lang minu. Unsa man ang BFF? Amigo, Rami. Oh, sa? Amigo ra gyud ay mo. Unya, kung manuod lagi ka, mura man kang uyab. Nayabag man tingali kang bayana ka. Wa ko mangluod niya, good. Dili lang una ko gusto nga makigsulti niya. Elsa! Oh, wala. To na nisinggit na sa... Ato na ako si Mr. Lonely, ma. Mr. Lonely? Si Sir Hans, Lonely? Hello, Hello, Kent. Claire. Kung unsa man ang nahitamo na to gabi, kalimtin eh. Ug sorry. Pero dili na ko gusto nga matuwag ka pa diri sa bahay. Oh, Kent. Mga kalasanas, mga kapalowers, gitapit ko mo sa pagpaminaw ng lain pang sumpay ng singulanon na sinuwat ni Generica Bidad. Matagsaw sa adlaw. Kuliyog di ko no, subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.